Kamo, wag niyo ko mahimutangan ng mga sitwasyon na. Imbis na makunho ng mga akong problema, ni Samot. Taduka nga na hinon. Lagi. Mao lagi, ni Samot ko kaubot. Nasamot ko kasabok. Naglampat na hinom na ko. Ayaw itong dadakpan itong mga tawahan na, oy. Mao lagi! Tumong. Mao na na! Kinanda mo, tadi tabag malupig nila. Kabika malampon mo. Nahinay-hinay malang mo. Bisan unsa pa ng kasamok niya. Bahala naman kinaunsa niya. Ang importante, dili mo magpabalda. Ang importante, makita ninyong kanding. Kasabot mo! Ha? Sukad na namatay si Papa Andres nako, napo na og tulo ka tuig ang nilabay. Gihasol ko ang kandinga. Ug dili ko gusto, ug dili sa ko katukot. Namawa ang kandinga nako kay mao nay labing importanteng butang nakabili ni Papa Andres nako. Mga hungog yun mo ha? Gaya yara mo. Ibaliwala na ninyo. Sakit kayo na sa kong kasing-kasing. Namawa ang kandinga. Gila nyo. Kaya di kami muhunong pagpangita ng kandinga. Ilom niya! Maaari ka susulti, pero wa sa buhat. Naglihok, maminyor ba? Naglihok? Lihok sa imong mata? Oh, naglihok. Pero tuwa ninyo igok na yung terorista. Tuwa yung kalihukan dito tanan. Daklit naman ang sa terorista nyo ba? Pero ang among focus nyo, agad sa kanding. Ay, labad akong uwanin ninyo. Aber, pila man kano na kabatanon ang inyong bansay-bansay diha? Sa akong iha pa na nyo, mga 18 na kabuok nyo. Yung mga kondisyon kay lawas nyo, mga kusgan. Pero labaw sa tanan, mga isog. Tino na din siyo? O nyo, maon nyo. Ha? Pagkaway klaro ko nimo. Kadaka niya kong yuta, unya wa kay sentido. Maon na nyo. 18 ka buok, saktong sulti ni Matoy. Wala labot sa ubang tanod nyo, nga tuwa ni Balintin. Oy, pamina mo duha ha. Kanang inyong gibansay-bansay ng mabatanon, bahina na ninyo. Ang uswa ka grupo ana, mo na pagukna dito sa terorista, mo na pagukna sa mga samukan. O ang kanang tunga ana, mao na inyong bansay-bansayon po nagpa-inspeksyon sa tanang mga kabanayan. Pagpakita ng kanding, kay mo na itong tumong magtinguha. Ya, jaman. O yun mo na. Masisigil mo yango-yango, paghuman. Buwan na isusin yung utok. Palapos na tres pikas dunggan. Okay na nyo. Amo na tumahan na nyo. Aman, tumanan nyo. Kana ba inyong mapili na mga batan-o na para ipagukodan ng tulisan? Ha? Parianan ako ha? Kaya ako na sila tagang mga instruksyon. Unsay buhaton. O nyo. Nyo, Tumahan ang tanan. tumanan yung tanan nyo. Ang sa inyo din siyo, ha? Di man ha? Kanding, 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 kanding radyon! Ha? Ayaw mo pagyaya! Kailangan masulbar tani sa labing tali! Kanding! Kanding, kanding, kanding! Poro'y mo tayo mo utok! Kanding na yun! Puro naman. Siyempre ang kanin. Kung sa mando sa tunga gawin ay. Hoy! Paroy. Palagi. Akong kalibkan ba? Kung hindi akong tumano na yung duha. Kung sa mando sa tunga gawin ay. Tumanon yun na to. Hindi na to sa pakon. Yagawin ko na nato sila. Ang labaw pang nakaproblema na ko, kanang gipasiguro ninyo Silvio, ang kanang kanding. Nadugay na si pangita anak, kung hain ang kanding nga. Noy. Paminaw ra gud nay. Isa man. Senyor Sibyo nagduda nga kanang kandinga nadakpan na sa mga tao. Mao bitaw nang gisugo ta niya nga atong pangitaon. Ang kanding? Dili ang kanding. Ang tao nga nakadakop sa kanding. Ay, kalabas ko kung yun ko anak. Problema. Asa na ito ang pangitaan kanding nga. Kinsya na kadakop. Mao bitaw ipapangita. Mao lagi.
Hapit na mahurot na ito ng kabalayan din inspeksyon na ito. Wa, agi, kanding. Samtao, Okay, nga itong pangitaon, kutob sa kadudahan. Oo, lagi. Sus, paitay na tayo eh. Ang problema na, kung kinsay na kadakop, Mangita taroy bisag asa. Kung mahimo, look po na itong bisag asang dapit. hindi pa yun eh. Ipagamit tong mga batanon nga atong gibansay-bansay. Sa ato panoy, mas importante pa tong kanding kaysa mga terorista. Kaya ba, patuyang ra ba kag bana-bana. Imong gayon ng Senyor Sibyo nga, 18 katao atong gibansay-bansay. Bana ram sa nako anoy. Bitaw, bana-bana bitaw. Kaya naman to kabuk atong gibansay-bansay, wag ito kabot na po katao. Upat na ito kabuok. Nagikuha ang pagduha para matubang ito mga hustler. Pila na nang pabilin. Duha. Oh, kabawa mo bright malay ka. Kunya, unsa man ato ng Senyor Sibyo, mangita sa uban. Ha? Unsa man ang pag-ingon? Sayo ra man anoy. Sayon bitaw. Pila ra may pag-ingon. Nga, kung maingon sa Sibyo, ay manguban. Ako ingnon, magipangangga. Bitaw. Ingna. Ko na nansisi niya tong tuwa kay na. Mamaro mangita, mas labaw pa tong maro na to. Imo ta tong gituganas tinuod, nga upat lang nito nga. Oh. Ikaw ra bitaw nag-ingon ako. Nga 18 sila. Samantaon kayo, ako man yung pagkasaoy. Ikaw mag-ingon nga 18 ka tao. Dili sunod na sa kunin mo. Sunod ka nako. Og sa exam ba na, kay nangupyam ka nako, aw. Sayop tanduha. Di mo matang isuot sa bulsa, no? Nagawa gini mo. Ikaw. Toy. Oh, ano niyam ka? Sky, malasa. Oh, pag di balas man. Nahuman na ta atong balay na gipatukod ni Sir Marlo na to. Nya, Na, ang panday may problema. Itangtang niya ang hagdanan. Kay iyang itapak sa bungbong. Na, tatay aperting sukuan niya ay. Arugis kanan. ayaw eh. Laklak. Kunyalan yung problema. Naon tanin na mo. Talaga ka na, naman niya rin. Ganyan lang. Androy, ano kung tao naman mo magkakilawig ang kanding? Dito tanan mo sa lugot, kato'y dagan ditong sagbot makaon sa kanding. Ara lang sana sila na yung kay kung akong itugway dito, daghang kahimantayon. Yang uban may niya, diin man na mong kanding, tagpila man ng kanding. Kapoy kay pangutana na ilang, ay kapoy kay tubag ana ilang pangutana. Androy, ang kanding, kung dinharan mo ilawig, mudaot na, mas maiman dito, kayo matambok na. Bahala na na uy. Oy, Saan ka mo, Day? iatiman na nitong kwan na, ina si Flor, ipati man tong giluto na ko, kay magpalit pa kog buwad. Buwad o buwid? Da, bahala ka. Magpili ta sa atong mga tao, ha? Kung kinsay atong saligan nga pag-atubang anang mga hamukan. Kinsam kaya ngayon oy. Ikaw, kinsay yan nga? Ngayon. Para nako, si Patok og si Digoy. Ayaw, anak. Di ko, anak. May itong parison ang duha noy. Kay mga abtik man to sila. Di mayo. Ang niya sa akong una-una, si Simon o si Bonnie. Aw. Maayom sana sila. Mayo gina sila. Kaya na sinati naman ko na lang mga tawanagod. O nakailan nakailan na sab sila. Onya. Ato ra ko sila. Ayos kay ako man ang una-una. Hala! Santa Claus! Ayaw mo pagkiat, ayaw mo pagkiat. Ayaw mo pagkiat. Oh, muhatag ra ko ninyo, be. Kinsa may kay bao mo sayo.
mo kanta. Kinsa ka mo. Oh, sige. Kamao magamo mo kanta og kantas Pasko. Ako! Oh, sige, sige. Dungan mo kanta. Sige, kanta. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ayaw mo pagkiat. Muhatag ang Santa Claus. Ho, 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 ho. Oh. Dara. Oh. Ayaw pag-ilog. Oh. Oh. Ayaw mo pag-ilog. Oh. Ho, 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 ho. Oh, bahin-bahin, bahin-bahin. Oh, kinsa man tong pa. Nagdupli, tagay. Para di mo mag-away. Ayo. Ayo. Toy! Satyo! Initingay kando ko yun, Toy. Ay mas buni. Ha? Nag-istorya ta ko ninyong duha. Si Boni? Oh, Ay, kuyog to na tighik ay. Nato sa pa. Kay manguha ko ng slag piyo. kanina ra to? Taod-taod na sad. Pero, murag karong taod-taod, maabot to. Ano na yung tatoy? Gusto ni Dinsyo nga mag-istorya ninyong duha kay doon na importanteng misyon. Mission? Oh, mensahe nga gikan ninyo resibyo. Importante kayo. Karon dayon, kaming duha pa doon ni Noydensyo? Oh, lagi. Kaya importante kayo. Sagday lang. Kung maabot to karon si Boni, mga to dayon mi, pero kung di gani, ugma na lang oy. Ako lang pabuto eh. Mas may nang masiguro nga may bawo mo duha. Sige. Unsa man, ngaon ta? Gaon ka, nami inasal diha. Oh, ikaw. Nasal diha? Tanong diha. Diyos lang. Diyos, ang inasal. Oh, sige. Pagi ako, be. Wata ha? Oh, hindi ko pa dyan mo. Hindi, diyan lang ka.